Pipila ka stall sa Rojas Night Market sa Davao City ang napalid sa kusog nga hangin. Samtang pipila ka gambalay sab ang apektado sa kusog nga hangin sa Bangkirohan ug sa Agdao, Davao City. Ani ang report ni John D. Esteban. Daw gibagyo ang Rojas Night Market nitong Sabado sa gabi. Dihang mibuno kang ulan, inubaran sa kusog nga hapak sa hangin. Sa video makitang gilabog sa kusog nga hangin ang mga lingkuranan ug bangko sa pipila ka mga stall sa lugar. Gipahapa sab ang mga tent. Ang mga namaligya gipaningkamutan pa nga mahipos ang ilang mga tinda. Nalabay sab kining atop sa usa ka bank house sa Bangkirohan, Davao City tungod sab sa paghapak sa kusog nga hangin. Maayo na lang walay naigo. Samtang wa sab maluwas niadtong Sabado ning guard house sa usa ka bodega sa barangay Agdao proper human mapalid sa kusog nga hangin. Sumala sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO ang pagdaot sa panahon niadtong Sabado epekto sa localized thunderstorm. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.